Ni ako sa baybayon sa Kasay sa Argao. Dool na ni sa utlanan sa Kasay sa Dalagete. So barangay Kasay gibahin sa duha ka lungsod diri sa habagatang Subo. Kini mao ni ang ako nahimutangan viewing deck sa Cebu Beach Club. Usa sa ilang mga talagsaong talan-awon dinhi mao kini mga pawikan, dagko nga mga pawikan nga ikita dinhi labi na kung taob ang dagat mo abot yun sila diri sa bus. Unya sigon sa mga trabahante diri sa Cebu Beach Club, pagsugod nila tuko dinhi, mga sang tuig ato bay? 2010. Sugod nila tuko dinhi ni ana ni nakita ana ni nila. Unya mangitlog ko ni sila og taob. Ibili na lang itlog diri sa bus. Unya ni so nagsige ni sila sanay. Pero kini lugar nga ako nahimutangan abunda sa ganig mga isda. Mao ni daghan kay mga mangingisda dinhi. Magsawom sila nga magpana. Kini makita ninyo nga nagbaroto na masol ni sila. Kanang isla diha sa unahan, yung makitaan ubos sa panganod. Mao na ang Bohol. Mao na ang isla sa Bohol. Naklaro kay gikan diri sa Kasay sa Dalagete. Nakakita ming iris kaganina og duha kadagko kay nga mga pawikan nga musawom, mulangoy naman, musawom naman, murag nangita og mga pagkaon. Sigon sa mga trabahante din ang ilang pagkaon kining lusay, kining mga seaweeds, ilang pang-iton o ilang pagkaon. Unya, magsino na sila balik-balik din eh. Ila di ko nung naandan, o dahil mangingisda o, ganyan makitaan diha sa kilid sa atong video, kanang mangingisdaan nagsawom na para pamana. Unya usay tuparan na siya sa pawikan. So ang mga pawikan din anad gayo ini mga mangingisda. Unya sa kreditos mga mangingisda diri sa Kasay sa Argao, di la apilon og pana, di la hilabtan ini mga pawikan. Mao ning misanay ang mga pawikan dinhi. Ang kinadak-an ko ng pawikan dinhi, pila to ba ka kilo? 50 kilos ang kinadak-an ko ng pawikan. Ari ras dool bay? Di akong ikauban ang usa sa mga gwardiya sa Cebu Beach Club. Sa imong complete name bay? Elmer de los Reyes. Elmer de los Reyes. Taga di man ka Elmer? Barili. Barili? Barili. Pila naman ka katuig diri Cebu Beach Club? Kuan kami diri. 2 months kami. 2 months na ka. Pero pagtukod at 2010, taga diri na ka? Taga Barili. Ano nagahibaw man ka nga nanay mga pawikan din Pag duty na mo diri kay makakita kami sa rubing ni. Kita na mo sila dagat. Unsang orasa usually Elmer makita ang mga pawikan din Karang dakong dagat mo tunga na sila kay mga na sila sa kuan. Lusay kay mga lusay. Sagbot. Usually unsang orasa man ang karon, unsang orasa ang taob? Karon mga alas 9 ron. Sa buntag. Oh. Pero murag ayaay no? Dili kay dakong dagat. So usually mangawas gina sila. Moadto gid sila sa Basco no, ingon ni Elmer kun taob. Unya, unsa man Elmer, pangitlog nila bantang kayo or motago sa sila gamay? Ipangitlog nila. Motago na sila kay mahadlok na lang tao kay hadlok pud kuanon sa iro ang lang itlog, kuy sa iro. Unya human lang pangitlog, sa ila tabunan ng itlog. Tabunan biya na la balik ko na nagpila ka ba musa ra man to. Ikapusa na sila. Sila mo. Wala sila diha mo ang itlog ang piso mo. Ang piso na las pawikan, ang anak ka pawikan mao na lang man kamo to giya. Ikapusa sa itlog. Nya kakita mo nga gagmay pawikan bay? Naa sir, kanang bag-ong pusa. Sa robing mo kon. Nya kamao din sila malangoy. Ditso. Kung maabot nila sa dagat, sila man kamot nila kon. Kung maabot nila sa dagat. Unsa nga lusay ba ilang kanon? Kanang sagbot na narok ng hunasan diri. So mao ning niya sila sa mabaw no? Pero kaanad nila ba no? Dool sila sa mangingisda, di sila mahadlok. Kaanad na gina. Kaya di sila hilabtan. Di man hilabtan. So gihimuan gini sa Cebu Beach Club og viewing deck. Na elevator din muna yung elevator na ilang gitukoy. So mahimo ra gid nga magsaka ka daog ang mga guests para ngadto sa viewing deck. So inani ka talagsaon kining di man ta ka nakakita na ta mga tuki diya sa Oslo. Kakita na ta mga dolphins dito sa Bohol. Pero karon pa kita mga pawikan diri sa Dalagete o sa Argao, sa kadagatan sa Kasay, sa Dalagete o sa Argao. Ako at tuos Dr. Iris nga meron doon ay nakita dito sa Picas, labahin sa viewing deck. Asa man ni HS?
See, moving. Mm. There's abo. Yes. So ang usas mga ilhanan kanang naa siya mag-utbo bitaw murag puti. Pasabot naglihok sila, ilang natandog ang sawog sa baybayon sa mabaw nga bahin sa dagat ug manang muutbo ang puti. Makalingaw no? Yeah. Ining mga pawikan, jadi kakatuo. Doon natin pawikan nga 50 ka kilos niya buhi, wa hilabti sa mga mananagat. Napagit. Yes. Hinaw taga kita mo sa video. Oh. Sus kadako na. Sumo ni mga pawikan pero di kayo nato maklaro kay layo ra sila namo. Pero sagdi lang panaog ming Dr. Iris og taog. Aron mas bantang hopefully maka video taog mas di na to hilabtan. In fact wa ni sila lawgi, wa ni sila pakana sa mga trabahante dinhi. Natural ra gyud na pagkaon kani mga lusay. Lahi bitaw di sa butanding nga murag artificial naman na kay pagkaon naman gyud na sila mga uyap. In fact nag-import na tag uyap gikas Bacolod ug gikan sa kasiling ng mga isla kay nahutdan na tag uyap dinhi sa Subo tungod sa kadaghan sa demanda sa mga butanding diya sa lungsod sa Oslob. So mao ni unya ang management sa Cebu Beach Club ni Hangyo wa lay motorized bangka nga maglawig dinhi. So pulos ni mga dibugsay mga bangka niya ako ipakita ninyo ang pipilas mga bangka nga nagparking diri sa Daplin. Pulos na siya dibugsay. Why di makina ang mga bangka dinhi. Kay tuyo sa management na mapreserbar ang kalimpyo ang kamalinawon sa kadagatan o nga dili mo islag, dili ma-dislocate kining mga pawikan. O makaparin sila sa pagsanay, o parin sila pagpangitlog diri sa ilang giisip nga luwas nilang lugar diri sa duol gyud sa Utlanan, sa Barangay Kasay sa Argao o sa Barangay Kasay sa Dalaguete at bangkaayo sa isla sa Bohol. Mao na ang isla sa ang matahom nga isla sa Bohol. Bantang kaayo gikan diri sa among nahimutanan. Happy anniversary lang diha, Ijas.